Ang labing awahay aritas nindot kay balita kay kagahapon mo rag nalingaw kung Byron Garcia. Karing nindot ni para sa mga gidaog-daog o gibiyay-biyay ni Byron. Now, ari ko sa nahitabo gahapon kay si Byron Garcia katong igsuong wakwak. Niingon nga nagmadaugon ko siya pero back to back na itong iyaha. Back to back itong iyaha. Usap, arraignment. I don't know ha, arraignment o pre-trial. Kaya katong usag yun sa Branch 83, katong awahin nga gi-file ni Doktora Nikki Catalan, ang anak ni Governor Pam. File man awahi katong sa Branch 83 gapon to, RTC Branch 83 Luis Mandaue, nga kagapon niingon si Byron nagbadaogon kuno siya. Kini human sa motion sa abogado nga ingong ibalik for an investigation nga to sa piskalya kay wa kuno pahibawas Byron Garcia nga na sa kaso hinungdan nga na priso ito na dakpan og na priso dito sa Talisay City Detention Cell diin gibutang kuno siya atong giingong Bodigas Police. Oh ba? Nabaton pa mo nakapataas kuno sa iyang blood sugar count tungod kay dili ang kalisod o kaalimuot sa gitanggungan niya kundi kato kuno lagi kay bahok ig tiil nga mga pulis. Ang medyas bahok kuno kay didto gibutang mga sapatos. Hilongdan nga ingon siyang gimaltrato sa kapulisan. May rason nga iyang gipailan og kaso dito sa Commission on Human Rights. Murag wa tagdan yor. Murag wa tagdan yor ha. Samtang sa laing bahin katong unang kaso sa bana ni Dr. Nikki Catalan nga si Dr. Janos Vizcaino kagahapon ni sugod na sa iyang testimonya as prosecution witness si Dr. Vizcaino sa unang kaso ni Byron Garcia nga mo gyapon ay ang gimo social media perting panaog-daog BI kunya maton pa nagpataka lang og tabi ang hingalag Byron Garcia as if siya gisuitos tanan. Siya mo'y may lakis tanan apan maton pas mga nakasaksi sa iyang katambaloslos kauplok. Oh ba? Adto ragyong ni aging Hunyo 30, 2025 ang iyahang gahom-gahom. Tungod kay nanaog na iyang igsuon nga si Gwendolyn. Human kini naparot sa piniliay, batok ni Governor Pam Bari 4. Murag okay kayo. May pagmuundang ka mayroong may maghilom-hilom kagapon. Tapukan sa mga reporters, giingnan sa may imong akuan. Ingon siya nga, wasa ko'y tanawa ninyo akong Facebook ko niya tanawa. Pero mga kwarta kung ninyo, mga kwarta kay ang inyo mga views ko no. Mao ko no nay hinong na magkasapi ito Byron no Facebook na pangwarta ning ukoy ay. Kay wala sa negosyong isda, pasel wala sa tagaigahom. Dito sa SRP sa una, wala po sa tagaig dito, nawa na gyud. Kaya sa arin na mo, Facebook na ko, tanawa, ano ka sa kwarta po ko. Hello, ko na. Balikan, tikaw niya, Nyor, kay Moraga. Moraga. Hindi nga naman, Doktora Nikki Catalan, nga di yun mo atras. Sa diyang ipanguntanang, basig na ay amicable settlement nga mahimo. Di mo atras, ipadayon gina mo ang kaso, mo po tubag ni Dr. Janos Vizcaino. Although, hinoon mo elaborate si Dr. Vizcaino, kay wa pa mahuman ang iyang testimonya sa imbis sa husgado tungod kay matod pa sa iyang abogado nga si Attorney Bayna nga bukaon og taas nga oras husgado pinakadugay nimo diha ini sa imong kaso labi taas nam 20 minutos mo na nga ipadayon pa ang saysayon niya ni Dr. Janos Vizcaino sa sunod nilang hearing. Ba? Samtang sa laing kaso katong ka Doktora Nikki Catalan ingon nga unya na sa 60 días o 2 kabuan gatagan ang mataghabig or ang depensa sa kang Byron tong ingon sa victorious kuno sa di daog si mong kabut-but. Wawa ninyo 2 kabuan for investigation kuno base sa motion nga duso sa iyang abogado. Mao na diha Nyor, mao na resulta ron na.
Samtang dito sa Dakbayan Sugbo si Mayor Nestor Archival wa nagyan mo tubag. Mapausanon kayong ni pahiyom sa mga atake ni Tomas Osmeña nga hangtod karon nagtuong mayor pagyapon siya. Matod pa ni Mayor Nestor Archival padayon lang wa di adto sa Manila kay wa magduwa. Ayang gipanagamutan nga makuha ang iyang pag-follow up sa iyang gipangayong budget sa Department of Budget and Management aron mapunduhan ang mga infrastruktura nga gikinahanglan sa Dakbayan sa Sugbo. Igo lang ni pahiyom si Archival sa mga ataking Tomas. May tungod atong Lunes atol sa flag raising ceremony nga ni anhi si Secretary Gibo Chodoro sa Defense aron sa ulugon ang ikanapo katuig nga kadaugan kuno sa West Philippine Sea nga dinhi Sugbo ang mga author ni atong maong balaod silang anhing Kongresista Antonio Cuenco ug si Raul Delmar maoy author na baselines bill sa ubos bay balauranan samtang si ang tigpamaba sa Bureau of Jail Management and Penology BJMP nga si Colonel J. Rex Bustinera kagahapon ikumpirma ra gyud niya nga si Senador Rodante Marcolita nagdorm na. Nagdorm na daw kay tuan na sa male dormitory isolation cell tungod kay base sa advice sa Philippine General Hospital, PNP General Hospital nga ingong dili angay isagol sa daghang preso. Abot pa sila si Jinggoy Bong Revilla, Mike Defensor og si Viray og si apay usang kauban nila. Limot ko sa tuwing ato sa Aristotol Viray og Joseph Espiritu. Matod pa ni Colonel Bustinera ang tigpamaaba sa BJMP nga ang Sanigang Human ang ni Mando ang 3rd Division sa Sanigang Bayan nga dadon na gyud ang senador nga gipasangin lang nagatumahong og kasong plunder tungod sa 75 milyones nga hatag isip campaign contribution nilang Biray Espiritu og ni Mike Defensor. Giniper na ang iyahang arraignment tungod kay naa pa sa pending motion tukwas meaning ipasalikway ang warrant of arrest kabahin nining maong kaso samtang atol pod sa gihapon dito sa pag-adto ni Marcolita sa Sinigang Bayan ang 3rd Division ni pahigayon og arraignment nilang Mike Defensor, Aristotol Biray og Joseph Espiritu samtang wa pa ipahigayon pag kanaog pa lang sa BJMP nga sakyanan si Mike Defensor nagsigig-singgit nga si Tambaloslos wa pa mapriso. Si Saldico wa pa mapriso. Kaming nagsaba-saba para nangitas ka maturan bisag wa makit-i. Mao ba? Kami mo ikipriso. Sakit na. Samtang sa labing awahing update kagahapon. Karon wa dero hearing wala ron. Ulor may kadlaw. Kagahapon sa nilabas sila sa nagpala yung impeachment trial ni Vice President Sara. Kagahapon si Senador Chis Escudero nakadaig og maayo sa masigkahabig sa prosecution o sa depensa kini kabahin atong mga bank account o bank records ni og tax records ni Vice President Sara og sa iyang bana nga si Attorney Manzana Scarpio. Gidaig ni Senador Chis Escudero ang presiding judge sa impeachment court silang Congressman Sil Jokno sa prosecution og sa depensa nga si Attorney Michael Pua. Matod pa kalma unya respetado makigdebate ang masig kahabig gidaig ni Senador Chis o presiding judge Senator Chis Escudero ang duha ka mga masig kahabig kay mga buutan nga makigdebate sukwahi sa mga nangagi. Matod pa nga nang hinaot siya nga sa sunod semana kung naas Melvin Matibag way debate nga mahitabo nga init kayo kay tuloy bagbag na niya hinoon ang argumento. Samtang si lead prosecutor si Congresswoman Jervel Luistro
dili na mo presenta sa laing 5 ka mga testigos nila unta. Okay, matod pa ang ilang rason nagdoble na o redundant na. Onya, wa na sila panahon kay 11 ra ka adlaw ang gigahin sa impeachment court aron ipresenta ang tanang mga prosecution witnesses apan matod pang Luistro nga ilan ang giwithdraw. Ang nahabilin na lang nga mo testigo sa Unyas Martes si NBI Director Melvin Matibag. Dili na nila patestigoson ang PNP Firearms and Explosive Ordnance Unit o ang duha ka mga reporter sa Rappler o sa I think Billionaire News Channel usa o kadtong usang naigo sa lipok ni Vice President Sara katong siya pa vice kanong mayor pa siya dito sa Davao in 2011 nga si Abby Andres katong court sheriff kaniadto nga igo sa lip hook o right hook ni Vice President Sara kaniadtong mayor pa siya. So laing dili na pa apilon dili na giwithdraw na ang iya pagtestimonya ang kadtong psychiatrist nga giingong mooy nag-examine kaya itong na biktima pod sa mga Duterte, particularmente si Vice President Sara. O niya, Unyas Martes, si Melvin Matibag na. Samtang ang kiningilad kayo, Unyas Martes, lauman ng perting krabihan ng panaglalis unya nilang Matibag o ni sa magsuong kayitan ng puros abogado. Si Matibag abogado po. Unya, matod pa nga dito mao karon ang istorya ni Melvin Matibag, ang NBI director nga naglambigit ni Senador Alan Pitiki Cayetano atong SEA Games in 2019. Nga matod pa ang nga si Cayetano mo'y organizing committee chairman nga way bidding-bidding tang ningiga. Unya, dunay 10 billion nga unliquidated funds pati sukuahin ng tagapos doang magsuon. Matod pang Matibag, incidental na ning nahitabo. Kay dito may sa Laguna, kay nagduna sa kunoy 70 hektaryas nga hatag alang sa NBI Academy. Ay. Libaw, kalit og baro kagapon atol sa nagpadayong impeachment trial si Senador Alan Pitiki Cayetano nga pertig yung sukuan matod pa na unhealthy din sa to pa. Hindi, ganun yung unhealthy ng gihimong Matibag sa impeachment court o sa impeachment judges nga matod pa unhealthy. Sa to pa mga bituko no? O ba? Samtang ni suporta ang yang igsuon yang ating si Pia, bisagwa pangumusta ha. Isuporta na yun nga matod pa kani panghadlok o panghambog ni Matibag ang gihimo niyang pagpahibaw sa publiko nga imbestigahon di ay si Alan Cayetano. At pang Alan Cayetano gitag sa tagsa kuno sila kay duha na lang silang abogado sa habig sa depensa or sa habig sa minority. Posible kay gibiyahe na si Senador Marcolita kagahapong adlaw. Posibleng si Alan Cayetano i-appeal pong biyahe sa umabot pong mga adlaw. Rotas piyan lang habilin. Kaintag mo suportag Mais Robin Hood Padilla. O mga lawa di mo anhi ang Department of Labor and Employment Secretary nga si Secretary Francis Tolentino ugma kuno ingon siya nga kuan nga mga ugma kunong adlaw mo ari sa kay makikita sang green tutut.